makahimo ka mo pagbalhin sa gitawag nga bukid kato sa dagat ug mutuman kani. Kung pasabot igsoon, ang liso sa mustasa mo na pinakagamay nga liso. Pero kung itanom na igsoon, mutubo na mataas na ug diha magsalag ang mga langgam. God. So atong mabilihan tong Biblia. Hallelujah. Diha igsoon sa 2 Kings or ikalawang hari. 2 Kings chapter 6 verse 8 to 23. Usa ka historical preaching atong tun-an igsoon sa panahon igsoon sa mga Israelite ug ining panahon na si Elisha na maoy prophet sa Israel. Unya kaniadto igsoon ang unang prophet si Elijah. Ang Bisaya igsoon Eliseo means Yahweh is my God. Meaning igsoon sa Elijah, Yahweh is my God. Pag igsoon kay gusto naman nga wao na sa Dios si Elijah, ang nipuli igsoon mao si Elisha nga mao siya Bisaya pa na Eliseo. Nga ang buot pasabot sa Elisha, God is my salvation. Hallelujah. So panahon ni igsoon nga si Eliseo na mga prophet sa gitawag nga Jerusalem. Hallelujah. So ang atong tema igsoon magkuha sa tema nga ang pagtuo mao'y makapasuod sa Ginoo. Amen. Ang pagtuo mao'y makapasuod sa Ginoo. According to the book of Hebrews chapter 11 verse 6, walay tao nga makapahimuot sa Dios kung wala sa pagtuo. Hallelujah. Kunahin ko na Hebrews chapter 11 verse 6, ang tao, yun siya, ako sa basahon ha. Praise God. Tungod ka interesado na kung ang yawa sa itong pagtuo. Dili gusto ang yawa igsoon nga mutuo ka. Aron igsoon tungod kay ang pagtuo nga gud mao'y usa ka pamaagi nga mahimo kang mausap. Usa ka pamaagi igsoon nga ang Espiritu sa Dios mo kanaog ug motrabaho sa katao ug mabag-o siya pinaagi lamang siya pagtuo. Sumala igsoon sa 6 Hebrews 11:6, ang tao nga walay pagtuo dili gayon makapalipay sa Dios. Pag wala kay faith, wa ka dili mo malipay o dili mo mahimot o mapalipay ang Dios. Tungod kay si bisan kinsa nga moduol sa Dios, kinahanglang motuo nga adunay Dios. O motuo sa nga siya ang mohatag o ganti ngadto sa mga tao nga nagapangita kaniya. Amen. Ini adlaw ang kinsa may ipangita. Astor, di man makita ang Diyos. Hallelujah. Praise God. Ang imong ipakita igsoon tungod kay gusto kang mamati sa pulong sa Diyos, tungod kay ang pulong sa Diyos, Diyos man. Amen? In John chapter 1 verse 1, in the beginning, sinungganan pag igsoon, ana-ana ang pulong sa Diyos. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kung maminaw ka igsoon sa pulong sa Dios o mutuman sa iyong gipaminaw, sama na nga nakita ni mo ang Dios. Amen? Because of your faith, anong nakakalinig? Kung wala kay pagtuo igsoon, wala ka dinhi. Naa ka sa gitawag nga mall, naa ka sa beach, naa ka sa imong mga barkada. Hallelujah. Pero tungod sa imong pagtuo, gaway halok nga pagduha-duha, unang hinugdan igsoon na nakahimo ka pagbiya sa imong mama, nakahimo ka pagbiya sa imong papa, na ang ay adduan pero imong gipadamplin sa ay imong giuna ang Dios tungod sa imong pagtuo. O ni anak nga pagtuo nalipay ang Dios. Amen. Sumala sa Biblia. Walay tao igsoon nga may pagtuo na dili makapalipay sa Dios. Di mo katapat na lipay ang Dios di mo karon. Tungkol sa imong pagtuo. Hallelujah. Praise God. So, ang atong tema, ang pagtuo mao'y makapasuod sa Ginoo. Hallelujah.
Praise God. Kano si Ana purna imong pagtuo diha. Praise God. Ingon ang Romans chapter 10 verse 17. Consequently, yun siya, faith comes from hearing the message, and the message is heard through the word about Jesus Christ. Ang pagtuo ni ay gikan sa pagpaminaw sa mensahe, ug ang mensahe igsoon gikan sa Dios. Amen. Gikan sa Kristo. Wala na purma ang pagtuo. Kaniadto igsoon, wala pa kay pagtuo tungod kay wa ka maminaw sa mensahe ni Jesus. Amen. Tigali kung naay maminaw, kung naay magwali ka ni adto, gabay-labay lang ta, ingon ka nga, tuo man mo anak. Di ba mo anak ta? Amen. Tuo man mo sila, dahil sila sus. Sa diha nga naminaw ikaigsuon sa pulong sa mensahe, ang gahom sa pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios gamanan man nilihok sa imong nahuna o kasing-kasing, wala nakabaton ka og faith. O tungod sa imong pagtuo, nakahimo ka sa pagsimba sa Dios o imong gibiyaan ang sala because of your faith. Amen? Hallelujah. So muna igsuon ang pagtuo mo ay makapasuon sa Ginoo. Muna igsuon, the more you increase your faith, the more igsuon mo kang suon sa Dios. Amen? Hallelujah. So ato basahon igsuon ni kinigitawag nga history igsuon sa mga kinabuhi sa mga Israelite. Praise God. Diri sa 8 sa 2 Kings or ikaduhang hari kapitulo 6 versikulo 8. May nigwapo kita na atay TV ba no kay makita kay dagkong literal. Hallelujah. Kay naamo ko'y mga nagsimba nga dili kayo sila kamaong ukang Biblia. No, hindi gaano marunong bumukas ng banal na kasulatan. Hallelujah. Praise God. Sa gulat na ni Ginagbay, kinaatay bisita. Praise God. Pero kung Korean ay musunod, dinadyo ko anak palabot kay takamawang Korean. Hallelujah. Ingon ang 8. Hallelujah. Ito po sa tungulong ang tas Ginoo. Makampo sa ta, amahan mo nga langit no Dios, amo yung giila Ginoo gawa gid mahimo kung ala imong panaba. Para kung nasa o Dios, amo gipaubos among kauligog o galingon nga limitado na gyud mi. Dunay boundary kapasidad ang among kaalam ug among kahibalo. Apan you are God, the source of knowledge and wisdom. Nga mo ay muhatag sa imong ubos nga alagad karong orasa. Nagampo ko Dios sa imong kabintabangan ug imong ablihan sa ngalan ni Jesus nga Nazaretnon. Ang ilang mga klase-klase nga puntahan o bitana diha silang inabuhi, mabukas ang mga sabta nila o Dios. Ang imong mensahe imo ay makapa-increase sa ilang pagtuo sa among pagtuo Ginoo ni nga dapit. Ihalaman kanimo salamat o Dios nga imong ibulas ang mga inabuhi. Mahimaya ka sa mong iniwala, akong gisalig kanimong tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ingon ang 8, mukatapat paminaw pa kayo. So, kisay na yung mga Bible, Old Testament ta, dilitan New. Kaya iso na mo ni mga New manitri. Muna nga, inya mag-ampo mo sa Diyos nga makapatugi ng Bible nga Old and New. Ganyan, apoy Cebuano English na ay mga Ilonggo, Bisaya, nakatalang iksuhan para makasabot kita. Hallelujah. Imo lang karon nagigira ang hari sa Aram, batok sa Israel. Hallelujah. Kasi kalaban sa Israel, taga Aramites. Hallelujah. Nakigsabot siya sa iyang mga opisyal kung asa sila nga mga lugar magkampo. Ingon igsuon ang hari sa Aram, magsabot ta kay sulungon nato ang mga taga-Israel, kay naglagot ang mga taga-Israel. Ingon ang hari, mag-meeting ta mga opisyalis kung asa ta nga lugar at ang nato sila sa mga lugar ba magkampo. Ingon ang 9, apan pasidan-an ni Eliseo ang hari sa Israel. Pinaagi sa pagpadala kaniya ni ini nga mensahe. Ayaw kamo pag-agi ni anang lugara, di na niya igsuon ang mga Israelinhon. Kay musulong diha ang mga Aremanhon. Si Eliseo igsuon, suot kayo sa Dios. Tanan nga isulti sa hari nga ilang kaaway ang Aremanhon. Tanan nga planahon, nahibalo si Eliseo kay isulti sa Spirit kang Elisha. Amen. Tanan nga plano sa hari sa Arab, isulti ni Elisha ngadto sa hari sa Israel. Tanang sikreto igsuon sa hari sa Arab,
isulti sa alagad sa Dios kasi Eliseo ngadto sa hari sa Israel. Because Elisha suod kaayo sa Ginoo. Hallelujah. Katapat, maminaw pa kayo. Hallelujah. Musa sa Jis, Musa magpadala usab og mensahe ang hari sa Israel ngadto sa mga lupulupyo sa lugar ni ingon ni Eliseo aron pasidan-an kanila nga magbantay nahitabo kini sa pila ka higayon. Example igsoon ang hari sa Aram at sila atong atangan ning mga Israelhon diha sa Block 8. Ingon si Eliseo. Ingon si ang hari sa Aram. Unya maingon pa Eliseo, hari sa Israel iya padala mensahe pagbantay ang hari nagtigom sa Block 8. Unya ingnan niya igsoon ang mga Block 8 pagbantay mo kay diha magkampo ang taga-Aramay. Manandam sila. Katingal ang hari, nganong kabaluman ang mga Israelhon sa atong gihimo? Ikso nagpasabot kini nga wala ko'y nagtago atubangan sa Dios. Matag pag-inabuhi nimo, matag sulti nimo, matag lihok nimo, surod gawas sa imong kwento, God knows. Amen? Nahibaluang Diyos, yung katapat, wala natago kaniya. Hallelujah. Wala'y sikreto tubangan sa Dios. Praise God. Kanya dili na basta-basta ang gap ni Eliseo kay kabalo siya kung sa isulti sa hari. Layo man ang Israel ug Aramites. Tingali igsoon ang Israel dinhi. O niya ang taga-Aram, taga-Alamil. Kabalo si Eliseo kung sige plano dito. Nga naman, ang Diyos naghatag niya o wisdom. Amen? Knowledge. Praise God. Kanya ang mga tao na igsoon nga na ay doon pagtuo diha sa Ginoo. Dili na kamo increase ang iyang pakigsuot sa Dios, kundi mo increase ang iyang wisdom of knowledge sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Walang Bible igsoon sa 11. Tungod ni nasuko pag-ayo ang hari sa Aram. Yung sa grabe ni, kung sa kani murag ang tanan akong gihimo gisulti kabalo ba sa kahit suko kayo siya. Gipatawag niya ang iya mga opisyal ug giingnan kinsa kaninyo ang dapig sa hari sa Israel. Ipatawag sa hari sa Aram ang mga opisyalis ay mga hinaari na gumutapok ng mo kinsa may kampi sa hari sa Israel kanang kabalungan sila. May makatapat kabalo ang Diyos sa mga pagkinahanglan. Amen. Kabalo ang Diyos. Mga dalagang ulitaw, kabalo ang Diyos kung kinsa inyo maminyuan pohon. Kabalo siya. Nya nasa gitakda nga panahon na ayaw mo pag-una-una. Kung ang iyang prepare igsuon nga right person, perfect gina para nimo. Amen. Kung ang Diyos dili sa mohatag nga ikaw masakitan. Hallelujah. Gawas lang kung mag-una-una ka. Amen. Hallelujah. Praise God. Winigsoon, tsuko kayong hari sa Aram, kinsa may dapig ninyo dito. Kinsa may nagsigismis, kinsa may maritis nyo, Grace, kabalo lagi sila. Amen? Hallelujah. Wala sila kabalo, kanunay alagad sa Diyos. Nga kanunay gigamhan sa Holy Spirit, nga isulti kung sa sikretos kaaway. Hallelujah. Praise God. Ingon igsoon ang dusi, ingon ang mga opisyal, wala yun bisan usang anamo mahal nga hari. Si Eliseo nga propeta sa Israel, mao ang tigsumpong sa hari sa Israel, sa tanan nimo ginasulti, bisan ang ginasulti nimo diha sa imong kwarto. Bisan ang hari igsoon musulti sa kwarto dili maayo, kung sa may maayo man, nahibalo si Eliseo. Pwede po na mahitabo na ko diha sa inyo ma. Amen. Kanang mulibang yung pastor, sultihan ko sa Ginoo kabalo ko. Amen? Yes. Hindi na ako isulti. Pasilot mo. Praise God. Kana ba na sikreto igsuon mo kabalo? Ikulor, pakita na, padunggan mo sa gihimo. Isulti na, nga naman, nakigsuon panta sa Diyos. Amen? Wala mausap ang Diyos. Kung suot ni mo ang Diyos, hallelujah, dali ra ihatag niya ang imong kinahanglan. Praise God. Example, nangapalik ang trabaho. Kanya murag wala kay grado niya dili kay ka kanang gitawag nga look sana personal kana
looking good personality, unya suod nimo ang manager. Amen. Wa na laing duha-duha pa musulod ka sa trabaho nga naman suod nimo ang manager. Amen. Pag suod nimo ang Dios, kutob sa imong pangayoon ihatag niya. Gawas lang igsuon nga nang dili na bubutod. Kay naay tao gistuhanon nga pastor, bugay na kung langayo sa Dios sige na kung apo, ikubala na akong tuhod pastor. Ala kada Miyerkules kada Domingo na kong pastor ni adto sibahan og mangayo ning butanga. Tanang pastor, unsa na imong gipangayo brad? Eroplano pastor. Eroplano yan gipangayo. Dili ihatag sa Dios nga naman. Magani kabalo mo drive motor eroplano pa. Tanan atong gipangayo abi na gihatag sa Dios. Pero tinani pag maayo nga atong pangayoon nga ani malihon nato, Lord tagai ko niini sa imong gusto, dili gusto nako. Amen. Usahay man gud kani gusto ginato katuman, pagkahuman ihatag sa Ginoo, masakitan dayon ka, magbahay ka igsuon. Ngano man ni Lord, ngano man ni. Praise God. Munang mangayo ta sumala sa gusto sa Ginoo. Halo nga dili makadaot sa atong relasyon diha kaniya. Muna ikoneksyon ang 12 miingon ang mga opisyal. Wala kayo bisan usa ka namo mahal nga hari. Si Eliseo nga propeta sa Israel, mao ang teksugilon sa hari sa Israel, sa tanan nimo ginasulti, bisan ang ginasulti nimo diha sa imong kwarto. Hindi mo katapan, ayaw sigig sekreto. Kay nahibalo ang Ginoo. Hallelujah. Praise God. Ako sa Busbon. Kanus ang atake sa tanas sa imong kinabuhi. Sa diha igsoon nga nag-research ko, nagtuod ko igsoon. Akong nakuha og napurma ning word nga halt. H-A-L-T. Halt. Diha mo atake ang yawa. Sa panahon igsoon nga gutom ka, hungry. Hungry ba gutom? Diha mo atake ang yawa. Panahon na gutom ka. Di ba si Jesus, saya nagpasting si Jesus og 40 days and 40 nights. Kanos asya giatake siya wa. Sa diha nakita ni sa tanas nga gutom si Jesus. Muna yawa, tinungod kang anak sa Dios. Himuan ni tinapay ang bato. Amen. Di ba usahay di ta makabuhat sa buton sa Dios tungod kay naay gutom ang atong tiyan. Example Domingo, isa mo si Coron ay kay manginabuhi sa ko. Amen. Diha katirahon sa yawa. Kanang gutom ka ba? Amen. Ikaduha kini gitawag nga A. Angry. Sanang angry. Suko kaya. Suko kayo ka. Pagbantay yun. Yung katapat. Pagbantay kung masuko na ka. Diha katirahon sa yawa. Kay once ka ang tao suko na gani na. Sakit na mga pinulungan ang sulti. Unya, kutob sa mahikapan, pagbantay kung nakahikap ka na og butang, kay suko kayo siya, mapabantay ka diha kung tira ang yawa. Amen? Labi na mga asawa, pagbantay, pag suko na galing ka kayo, pagbantay yun. Tirahon ko sa yawa. Amen? Kaduha iksuan, kining L, kanang lovely ka. Ikaw na usa. Amen? Hello? Ikaw na isa. Muna bitaw daghang naghikog kay na hinusara. Bantay. Kay once ka hinusara gani ka, magsige na ka o. Huna. Walang kinahanglan tao kasultian ay, amen? Oh, ganay tama-tao, itabuha ka naman. Hinusara. Hinusara ka. Ano ko punta doon sa pagsulubad na nila. Yung mahungo ang yawa, paghikog, sulubad na. Amen? Yes. Kanang inusara ka. Ano katatan, ayaw pag inusara? Wapag ko maging sa mga litaw mag-video na mo, ha? Hallelujah. Kinahanglan gusto tagka-istorya, labi na mga tao nga doon ay Ginoo sa kinabuhi. Amen? Kung mag-istorya ka ng mga tao ay Ginoo, ang itamba ka na, di mauna. Malaglag ka. Hallelujah. Unang ayaw yun pagsigig inusara. Labi na mga asawa, patapat yun sa inyong bana. Amen? Hallelujah. Kay kung
Unya ikat-upat, tinigti, kining kapoy kayo ka, tired. Diha, mutira ang nyawa ka ng kapoy kayo ka ba? Di ba? Kapoy kayo ka? Unya, pag humagi kayo mo sa trabaho, unya, kakakay magsurag-surag, kapoy na ba kayo ko? Amin, mga asawa. Di ba? Di ko nainig sa ng asawa, kapoy kayo ko, han! Pero siya magagdando. Kapoy. Amen. Hallelujah. Unang yung katapat, pagbantay. Ang tanang ingon, hold. Magbantay ka na. Diha ko ang traki ang iyong. Praise God. O, doon tayo sa atong mensahe. Hallelujah. May madawang hari. Sa 11, kung saan nag-ingon? Yun ang hari. Lakaw, pangitaalim niyo siya. Aron makapadala ako ang mga tao sa pagdakop niling tawanan ni. Nakakot niling tawanan ni. Iba na ito sikreto. Padala mga tao kay padakop si Eliseo. Hallelujah. Nya kayo sa padakop ani kay suot mas Ginoo. Suot sa Holy Spirit. Sa dihang gisugidlan ng hari nga si Eliseo. Hallelujah. Sa dihang gisugidlan ng hari nga si Eliseo tunga sa dugan kay si Eliseo nagpuyo man sa lugar nga gitawag Kung sa pangalan sa lugar, Dutan. Tanaygon Dutan. Oh, ayan pinag-anan Dutan. Hallelujah. Nakalimot kung research kung sa meaning ani Dutan. Hallelujah. Sa 14, nagpadala si Lito og daghang mga sundalo nga nagsakay sa kabayo o mga karwahe. Hasta daghanang sundalo ipadala. Nangadto sila sa Dutan sa panahon sa gabion. O ginibutan nila kini. Usa lang ka tao? Gipadaan og sundalo nga hastang daghana unya nagkarwahe pagyud. Praise God. Tan-awa pag maayo igsoon nagpasabot kini nagkahulugan kini igsoon nga ang kaaway mula ni siya mga pagsulay nga perting daghana na nakapalimot sa atong inabuhi. Amen? Hallelujah. Praise God. Unya pagkabuntag sayo pagkaayong nibangon o bigawas ang sulugoon ni Eliseo. Sumaay sulugoon si Eliseo nga mo iyang alalay sa ministry. Hallelujah. Praise God. Dili ito makita igsoon ang giingon ni Paul, we are living by faith, not by sight. Kita na Kristohanon, di ba ni pagmaayo, na nag-inabuhi ta igsoon sa mga butang nga wala para ito makita. Mula bitaw igsoon tungkol sa atong pagtuo, muna nangalakad ta sa Ginoo, tungkol sa atong pagtuo, kibian ko ang sala, itong panimalay, ang musimpa igsoon, bisan wala para ito makita ang iharian sa Diyos, ang palasyo sa Diyos, usap-usap pumana ani, kung sa nagko gamay, kung wala ito makita ang puntahan sa iharian sa Diyos, wala ito makita ang bintana iharian sa Diyos, kung sa isimang pagtuo, wala hinungdan o rason, ngayon nangalagad pa sa Diyos. Amen? Hallelujah. Wala ito makita sa balay sa Diyos, sa iyang harian. Ngayon sa Biblia, ang balay sa Diyos, puros bulawan. Ang imong lakwan, bulawan. Ang imong kapahulayan, bulawan. Ang imong higdaanan, bulawan. Ang imong kwarto, puro yung bulawan. Wala ito makita. Basta gali, bulawan. Kita naman bulawan. Ako kita bulawan ba? Hallelujah. Nya kung makita ta igsoon ang buntag bisag isa ka barita lang yang patapat asa ka kapaingon. Isa lang ka barita ay makita, di ka makita din. Nga naman, ulayas man ka. Hadlong pa kang tulisod. Amen. Ang bulawan dari igsoon kinailugan. Ang tao igsoon pwede mo patay ang tao tungod niya na nga butang. Pero ang dito bulawan sa langit igsoon kunya imo nang lakwan tingdaan. Hallelujah. Praise God. So pagkabuntag sa'yo pang mibangon o bigawas ang sulugoon si Eliseo, tingali si Eliseo, nag-devotional pa. Ang sulugoon niya, imuhay mo na nagbata. O nakita niya ang mga sundalo na nagsakay sa mga kabayo o mga karwahe na naglipot sa syudad. Perting daghana igsoon ang mga taga-Aramites ng mga sundalo na naglipot sa syudad di nabutang si Eliseo. Nahadlok niyang alalay. Wala siyang pagtuos, Ginoo. Praise God. Hallelujah. Ingon igsoon, ingon sa Eliseo, Sir, unsay atong buhaton?
Ang katong-atong sa disco gani ang first word. Mao-mao ra ani, amen? Ingon si Felipe, Lord, asa man ta makuha ang pagkaon? Ingon pa sa naalalay ni siyo, asa? Usa ito buhaton? Napatay mo lang hana na itong kaaway. Pasabot, daghang problema mga pagsumay, kawalan doon, sakit malatigan, tanang ipalimutan na igsoon si Eliseo. Pero si Eliseo, relax lang. Ang iyang alalay mo ay nataranta. Nahadlok na naman, wala yung pagtuo ang iyang alalay. Ang tao na doon pagtuo sa Diyos, di sa pag-unsay mahitabuos palibot, manunggan ng mga balita, dili na mahadlok. Amen? Nga naman, na ay pagtuo sa Diyos. Hallelujah! Napanagot tayo suman. Mitubag si Eliseo, ayaw kahadlok. Makatapat, unsay yung kahadlokan. Kung mauna, igsuman kahadlokan, ayaw na kahadloki. Nahulog ka na kung igsuman, basa ang Biblia, balik-balik. O, muna niya ang dagdag-way doon, wala ni kaber. Wala ko nakita igsuman ng verse na kahadlokin niyo ang tao. Ang Diyos sa kahadlokin. Amen? Hallelujah! Praise God! Ingon sila siya, ayaw kahadlok, mas daghan ang atong kauban kay kanila. Amen? Tanawa ang pagtuo ni Eliseo kaysa pagtuo sa alalay ni Eliseo. Ingon sa ayaw kahadlok ay mas daghan ang atong kauban kaysa nila. Walay nakita si Eliseo ang kauban, pero dako ang iyang pagtuo nga daghan silang kauban. Amen? Di na ang Diyos, kundi nilipuan ka mga anghilig suman. Wala nakita si Eliseo. So, yung sa inyo, sa kay, diingon ani alalay, daghan. Asa mo sila? Amen? Now, dili nakita, we are living by faith, not by sight. Hallelujah. Ngayon, iksoon, bitubag si Eliseo, ayaw kahadlok, mas daghan ang atong makauban kanila. Pag-abot sa mga pagsunay sa inyong kinabuhi, ayaw kaguhon na yung kabalaka, mas daghan ay suron ang mamaagi sa Diyos kaysa imong mamaagi. Amen? Hallelujah! At palakpak ka sa Diyos. Usay, mahut ang pagsunay, mahadlok ta. Kalimutan ang pagsunay, kung di naman ni makaya. Yes, dinuod di mo makaya, pero kaya sa Diyos. Amen? Hallelujah! Na yung si Eliseo, igsoon, ayaw kahadlok, mas daghan ang atong makauban kay kanila. Sa 17, unya nag-ampo si Eliseo. Unsa iyang iampo sa Diyos, dili na mga laklat na mga tao, igsoon na sa palibot, kundi ang iyang ampo mo ni. Ginoo, abrihin ang iyang mga mata, ang makita siya. O siya ampo ni Eliseo? Sa ato pa igsoon, wala sa pagtuo. Kani adto igsoon yung makatapat, sirado ang imong mata. Buta ka sa kanaturan. Amen? Yes. Hallelujah. Sirado ang mata sa iyang alalay nga naman. Wala sa pagtuo sa Diyos. Naman nakahito sa pagpildi sa mag-away nga naman. Sirado o buta ang iyang mata. Spiritual life. Ang spiritual ba? Buta. Hallelujah. Ang tao na pagtuo di ay magpasabot buta. Amen? Dili pisikal, kundi espiritual. Kung nag-ampo sila sa iyong Ginoo, aprihan iyang mga mata, ang makita siya. Giaprihan sa Ginoo ang mga mata sa sulugon, o nakita niya ang kabunturan sa palibot ni Eliseo, nga puno sa mga kabayo o makarwahe nga nagkalayo. Wow! Amen? Pag-appreciate sa lamutan sa maguon igsoon ni Eliseo, pagkakita niya pwedeng daghanang mga sundalo na nagkabayo o nagkalayo. Dito na siya mitoo. So dili makita kapag tuo na naman. Nakita naman niya. Di ba usahay diya at tamutuo ka naman? Hala! Alito ka na dito! Amen? Di ba napagtuo? Yun nakita. Amen? Hello? Si Eliseo sa mga nakita. Pero nagtuo siya, nagaghan siya. Amen? Nga naman, sirado pa ang salagutan at iyang sulungan. Hallelujah.
Kabalo mo igsoon. Sa diha sa John, ato sa ning biyaan ha. Di sa John chapter 20. Si Tomas igsoon wala pagtuo. Hallelujah. Now I open the book of John. John chapter 20. Hallelujah. Dali lang tayo ni igsoon, hapit ako mahuman. Praise God. Ingon igsoon ang Mateo kapitulo 20 bersikulo 19. Nagpakita si Jesus sa iyang mga sumusunod. Sa chapter 20 verse 19. Sa dihang kilom-kilom na ni adtong Domingo ha, kilom-kilom na. Domingo to. Nagtigom sa usa ka balay ang mga sumusunod na ay tao dili igsoon nga usa na nituo nakita na niya. Praise God, dili pagtuo. Wala mahimot ang Dios sa mga tao nga usa na mutuo na nakita na. Hallelujah. Ingon igsoon ang verse 19, ug tungod sa ilang kahadlok. Sa dihang kilom-kilom na ni adtong Domingo ha, nagtigom sa usa ka balay ang mga apostoles. O tungod sa ilang kahadlok, gikan sa kadagkuan sa mga Hudiyo, gitrangkahan nila ang mga putahan sa balay nga ilang gitiguman. May abot si Jesus o bitindong dito sa talibhana. Gitrangkahan nila ang mga putahan. O galit kami abot siya. Asa mo ito lagi? Tanawa pag maayo, Jesus is so powerful God. Amen? Amen? Asa mo ito may gitrangkahan na nila ang mga puntahan? Nagpakita si Jesus, human na saan niya gilansang, nabanhaw na siya. Hallelujah. Kung pingon, mainyo ang kalinaw. Ikaw daw, nagtagdo mo, nakalit pakita si Jesus, ito, o saka? Ay. Amen? Kuratan tingali ka. Musingkit tingali ka, igsuon ka, mag-abot na ka singgit. Hallelujah. Hadlok. Praise God. Pagkahuman niya sulti nini, iyang ipakita kanila ang mga samad sa iyang mga kamot sa kilid. Kita na tanawar kayo sa bato, di ba? Ginuslak na si Jesus. Ito nasa sa krus, ginuslak siya ito. Ingon si Jesus, tanawa ako mga samad. O nalipay gayon ang mga sumusunod sa dihang nakita nila ang Ginoo. O maingon pag-usap si Jesus kanila, ang kalinaw, anak kaninyo, ingon nga ang amahan at panalang anak ko, ako makapadala usap kaninyo. Kaya huwag pandayon niya sila sa niingon, dawatan ninyong Espiritu Santo. Kung pasayloon niya si bisan insa sa ilang mga sala, ipasaylo na sila sa Diyos, apan kung nila niya pasayloon, wala sila pasayloon sa Diyos. Now sa 24, si Tomas nagwaduha, amen? Sa 24, hindi mo katapan, apil perminti sa tigo. Ay kini si Tomas igsoon, ano nagwaduha di sila? Wala man ni apil-apil sa tigo. Absinut kayo ni. Hindi mo katapan, ayaw yung absent. Amen? Kaya ang mensahe sa Diyos, makapanako mo na sa pagto. Amen? Kaya si Tomas, ito muna absent. Pagpakita ni Jesus, wala na si Tomas. Hallelujah. Wala pa sa mata. Papanghakan o bugas din wala ko. Hallelujah. Si Tomas absent. Si Tomas, si Tomas, ang gitawag, o kaluha, ang patawag ni Tomas, twins. Ay naman siya kakambal. Nga usa-usab sa lusig ng mga apostoles, wala ito sa pag-abot ni Jesus. Busa isultihan siya sa mga kauban, sa mga sumusunod nga, nakita nila ang Ginoo. Apan si Tomas, ingon kanila, gawas kung makita ko ang aki sa langsang sa iyang kamot, o masulod ko ang akong tudlo sa iyang samad, o masulod ko ang akong kamot sa samad sa iyang kilid. Dito ka ba ito? Ingon ang mga apostoles, nakita naman ang Ginoo, kato wala ka. Tingali mo ito ulang ko kung akong kamot, masunod sa iyang bangag sa iyang kamot, tudlo. Unya ang iyang kilid, masunod. Unya nakita mo sa ni Jesus. Karon, ang Espiritu Ginoo wala ka ba nung naali ay. Praise God. Iwan sa 26, paglabay sa usa ka semana, di ba, human nagsimba. Pila ka adlaw sa kasimana? 7. Pasabot na ay simba na hitabo. Amen. Paglabay mo sa daig semana, nagtigol po sila. Nagtigol pag-usap ang mga sumusunod ni Jesus sa ilang balay na ilang ituguman. O kauban na nila si Tomas. Yung katapat, kauban na ta. Amen? Hallelujah. Naan si Tomas, present na. Absinut man siya. Mura man ang apostoles na absinut. Kadatigong nila igsoon, wala man siya. Naan po, yung tutungan na po. Paglabay sa isang kasiman, nag-igong pag-usap ang mga sumusunod ni Jesus sa ibalay sa ilang gitiguman, o kauban nila si Tomas. Gitrangkahan nila ang punta, gitrangkahan po nila igsoon.
sa balay, apan misulod na usab si Jesus. Nagkahamon to. O mitindog sa ilang taliwalag, patungagin, ano si Jesus? Mitindog sa ilang taliwalag. Kaya Espiritu man ang Diyos. Amen? Hallelujah. Kung sa kay gibati ani. Ingon siya, ang kalinaw maanhaan ka ninyo. Sa 27, ingon na yung dayon, ingon siya kay Tomas, Tomas! Dali, record. Ingon ang Diyos, dali na ko Tomas. Yung Tomas mo yung tiriyanik, ditira si Tomas. Okay, pagtuon, maduha man. Ingon ang Diyos, ingon si Ginoong Jesus, tanawa akong kabot. Tanawa akong kabot. O isulod ay magtudlo sa akong mga samad. Isulod usab ang imong kamot sa samad sa akong kilid. Ingon si Kristo. Ayaw na pagduha-duha. Amen? Ingon si Jesus, oo na ba? Matapagtuon, uy. Namoy mga tao, usa na musik, baka na mapakita magli ako. Diba? Usa na tamong tuo, igsuon nga isupply sa mga pagkailangan na makita ginato siya. Amen? Kinahalang tuhuhin yun nga ang Diyos na o gamayan siya. Amen? Tanong na yung sa naasa ang Diyos, puros na siya. Yes, omnipresent God. Hallelujah. Ingon ni Igsoon, ay pagduhan-duhan ko na ba? Ingon si Jesus, ko na inoon. Ingon si Tomas sa Jesus, Ginoon ko! Ang Diyos ko! Kulang ikaw. Tuon, nakikita. Amen? Hallelujah. Ingon din si Jesus kaniya, mutuo ka na ba karon kay nakita mo ko? Mutuo na ba ka? Sa ingon ni Jesus, bulahan ang mga tao nga nagatuo ka na ko, bisan wala nila ako makita. Amen? Atong palakpakan ang Diyos. Bulahan na kay Igsoon, bisan wala yung kita si Kristo, apa nagsimba ka diha sa Espiritu o kamatuoran o ang Diyos tila ka nalipay niyo pag uli sa mga balay para lakihan ka sa Diyos. Amen? Hallelujah. Bakit Ginoo nakita? Nagtuog ta nga doon na Diyos. Amen? Hallelujah. Makatapat ayaw na pagduha-duha. Kapit ang pamahaman, nabalik ka sa pag-foundation at chapter. Hallelujah. Diha sa 2 Kings chapter 6. So giablihan na Igsoon katong alalay ang pagtar kita na ni Igsoon nga nadughanan na ino. Mas dito sa mituo nakita na siya. Hallelujah. Praise God. Kung nakita niya ang kabungkuran yun, kapalibot ilisyo mapuno sa mga kabayo o mga karwahe nga kalayo. Sa 18 Santa nagpadulong ang makaaway, kang Eliseo ang padulong na makaaway na nagtulong na, nag-ampo na po si Eliseo. Kasi ampo, una, giablihan ang mata sa iyang sunugoon. Ikaduha, butahin kini mga tawhana. Amen? Gibutahan na po na ang pagkakaaway. Kung sa nahitabo. Butahin kini mga tawhana. Busa, gibutahan sila sa Ginoo. Sumala sa gihangyo sa Ginoo. Dili tubuta ng anak. Kundi gibutaan sa Dios ang ilahang pang huna-huna. Amen? Usay nga ni manta, basta wala diha ato huna-huna. Di ba sa lamuang ato huna-huna, amen, punta ka. Kinayon na huna ba bisa na susi diha. Emang huna natagaw ba? Asa magsusi rin, naara si mong kuhan, punta ka. Nga naman, ang huna-huna di ay wala diha, amen? Yung mga tapat, asa yung huna-huna na ron. Oh! Praise God! Dili ng butanga, pisikal na buta ng mga tawhana. Ay interpretation sa mga pastor, buta sila pisikali. Kaya kung buta, tanaw lang ito Igsoon, makita na ito kung butang mag-isla pisikali o spirituhanon. Tanawa. Hallelujah. Ayaw, ingon siya, busa, gibutaan sila sa Ginoo, sumala sa gagawin ng Eliseo. O niya, may ingon si Eliseo kanila, dali ka mo! As ingon siya, dili kanimaw ang dalan o dili kanimaw ang syudad sa dutan. Dili ka man ang dalan o ping sa dutan. Kung ano sila namotong dutan. Ingon si Eliseo, dili kanimaw ang dalan naman. Nangamunta naman sila, espirituhanon. Amen? Hallelujah.
Kung physical pa din, ano na to? Kung hindi na ang dalan. Praise God. Bisan mauna ang dalan. Nga mao si Jesus Christ. Nagkamo niya mga tao na pabuta-buta. May mo sila ang kanang Kristo dili. Napakatlang tao lang na. Pero nakaibalo na sila. Nga mao na si Kristo ang dalan, ang kamatuhuran, o ang inabuhi ng mga tao. Wala nito ang isasabi. Nga naman, buta ang ilang espirituhan ng mata. Hallelujah. Praise God. Ngunit suwan, unya, ingon sila siya kanila, dili kini mao ang dalan, o dili kini mao ang syudad sa lutan. Sunod ka mo kanako. Kung sa daw? Kung buta sila physically, kung saan pag-iya itong pagtinaghanan to? Nga nagsakay paging kabayo, di ba ang buta, kinahalag, yurin mo na. Unya, butang tayo suwan, abot sila o 50,000 kabuok sundalo. Unya, magkinahalag tag isa-isa nga mugiya sa dapit. Unya, nagkabayo man kung saan pag-iya sa kabayo. Amen? Kung saan pag-iyas kabayo, pasabot, ang ilang espirituhanon, spiritual eye, buta. Amen? Ibon ani ikson. Tani at tutungod kay butak kas kamaturan. Wala kabalong ka ng imong ginahimo sa lakay na. Amen? You know? Yes. Tungod sa pagtuon nimo sa Dios, giablihan na sa Ginoo ang imong salabutan. Pati nga lang kami, di man nila maayo. Gibuhat ka wala kahiyad to. Sana, ito na naman. Gibuksa na sa Diyos ang imong espirituhan ng mata. Amen? Hallelujah! Inahanak ang lutuo. Kung nagamay na kasi unang muhatag sa tiles, ka naman, wala yung tuo kayo, ali. Ang pastor lang ako kapunta. Ang pastor lang. Ang wata si pastor. Nahaman na sa Bible. Diba? Amen? So, hindi na sila ma-blame, hindi na sila mahukman, ano man, tungkol kay lain-lain ang kapasidad sa atong pagturo. Manangguto sa Diyos, nga kung mo increase na yung pagturo, mo increase usap ang imong panalangin. Amen? Ay, utuman mga sa pulong sa Ginoo nga naman, nag-increase man yung pagturo. Hallelujah! Praise God. Kung sa mong pagturo, ngunit sunod, unya, mingon sila siyo, dili ka nimo ang dalan, dili ka nimo ang siyudad sa lutan. Sunod ka mong kanako kay dayon kung kamo sa tao ay nagipangita. O gidala sila ni Eliseo sa Maria. Wala to ang tao ay nagipangita kung nagiya na si Eliseo. Nga naman, ang ilang espirituhan ng mata, sirado. Amen? Hello? Yes. Ini muna ba, sirado? Ingat iksawan si Paul sa 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Ito sa basahin eh. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Hallelujah. Dili sila mutuo. Isa daw? Sa maayong balita tungod kay ang ilang mga hunahuna. Isa daw? Naaliha wala. Ang ingon sa Bible, ilang hunahuna, dili ang ilahang mata. Oh, naawala. Dili sila mutuo sa maayong balita tungod kay ang ilang mga hunahuna gibutaan ni Satanas nga mao ang nagapakadiyos na ining kalibutan na. Gibutaan niya sila aron dili nila makita ang kahayag sa maayong balita mahitungod sa gahom ni Kristo. Siya mao ngayon ang hulagway sa Dios. Ang ilan ay hunahuna oy gibutaan. Utapan, salamat kay nakita na karon. Tamingon salamat sa Diyos. Hallelujah. Praise God. Ngadto usa ko ani nga natang buta sige lang kung pagkinabuhi may Ginoo pagkasala ka naman. Ako'y kini na ang tao di ay nga buntas ka maturan. Kanang gaya niyang nakaw anak away nagiya. Mao sa siya. Ana ba ana giya ana. Di mo kako kasi mabangga po. Amen? Si Kristo man ang kahayag. Ang tao di ay ikson magpabiling buta. Pag dili niya ipaubos ang iyang kaugalingon at tumangan sa Diyos. Hallelujah. Praise God. Nabalik tayo ikson. Hallelujah. Idala sila ni Eliseo sa Maria. Pagsunod na sa syudad, nag-ampo si Eliseo, Ginoo!
Unang pod, katulo ng ampo. Abri ang ilang mga mata aron makita sila. Diabrihan sa Ginoo ang ilang mga mata o nakita nila nga dito na sila sa Samaria. Pagtanaw nila, uy! Samaria na maligid nila malimtan. Kilibutan na sila sa mga Israelite. Nakulong noon sila. Amen? Hindi mo katapat, nakulong na ka sa presensya sa Diyos. Kaya naman, apply naman yung una-una. Sabihan na, apply ng una-una. Gusto nyo magmusimba. Amen? Gusto nyo mag-ampo. Gusto nyo mag-mudayag. Gusto mo absent na naman. Open na ng mata eh. Huwag na makababag. Di ba? Kung panatong mata, huwag na makababag. Patakal kang dagan. Kaya naman, apply ng mata. Amen? Pero punta daw, dagan ito. Open na tayo dahil musimba na tayo. Sabi nga naman, apply na ang inyong mata. Ang mata mo pa siksirado pa na. Hallelujah. Kung naapoy yung tao na bisag apply, magpabuta-buta. Amen? Hello? Kasi kabalo na siya na, hindi na maayo. Pabuta-buta na. Hindi, napaakan. Hallelujah. Hindi mo katapat, ayaw pabuta-buta. Kaya nakita na ka. Kaya batang nagpabuta-buta, bisa nakita na, ako nagsilot sa Ginoo. Yes, hallelujah. Kao para nabitaw sa kanang nagbatanan, may patulog-tulog. Isunang pukaon, nagbatanan ba? Amen? Kanya nagbatabi ka, nagpagtuloy, suki na pukaon. Magala na, kapoy kayo na. Tulog. Lisod ka na pukaon. Tayo kanila, nakikalaban man eh, nisunod siya kampo. Dalit ang... Oh. Ingon igsoon, Sir! Ignas na sila, Sir, pamatyon ko ba sila? Itubag si Eliseo. Ayaw silang patya. Wow! Ano yung patapat na ay gugma? Bisan gani ang mga bihag sa gera, wala na ito patya. Hatagi sila og pagkaon, og tubig, aron makaon sila, og makainom. Amen? Katudi ay mga taong buta, hataga itong tubig o pagkaon nga mao ang pulong sa Diyos aron sila makita. Amen? Hallelujah. Ubuhani ang meaning ani literal son. Ingon sila ino sa pamatyo ni ino si atagis ng pagkaon o tubig aron makakaon sila o makainom o pagkahuman pamalikas sila ngadto sa ilang hari. Ingon si Eliseo, Musa nagpakumbira ang hari alang kanila. Pag naaganag ay kaaway, saan ni mo? Mutapat pakan na. Kaaway ba nila ni? Na dapat bakyo ni? Ngayong mga Proverbs, chapter 55. Hallelujah. Ingon ang Paluntihan 25, versikulo 21, kung ang imong kaaway gigutom, pakan na. Kung giuhaw, pain na. Sa 22, kay kung buhaton mo ini, maulaw siya sa iyang gihimo kanimo. O ang Ginoo magabalos kanimo. Amen? Usahay man, kung natay kaaway, ato mang ipos. Gapon, tawhanan eh. Naatay lang kaaway, ato manong dumtag. Naglabot manong ta. Amen? Pero ang Diyos pakan hindi mo katapat, pakan sa Jollibee. Kaaway di mo, example, na kay kaaway. Kunya nagas na pagkinahanglan, kunya may kantir, panalang na magkatabang. Kaon sa mawar na, amin? Kunya, manusan kung kas Ginoo. Hallelujah. Naon sa gihimo igsoon, ingon igsoon, Musa nagpakumbira ang hari alang kanila, o pagkahuman, ipapauli niya sila, ato sa ilang hari, o wala na mausap, o musulong ang mga manan sa yunta sa sail. Nauwaw sila. Nawa na misulong mo naman, ipakaon ko. Ikaw na kay kaaway na pakano ni mong Jollibee, pamahaw pa ni Udto. Hallelujah. Amen? Ingon ana ato mga hinagiban ng Kristohanon. Amen? Inagkatapat ayaw yung pagtuo. Natong di mo igsoon, ang pagtuo mo ay makapasuon sa Ginoo. Ano mo katapat ayaw pagduha-duha. We are living by faith, not by sight.
Amen. Ang tao na igsoon pag dili pa sa pitfall sa pagpanalagad si Ginoo. Ang iyang mata in-check pa na. Ang gabay pa kaya hanggang. Ano ba? Marag bago pang bata bitaw. Pero atong timan ang igsoon nga ang gitawag nga pagkausap sa tao, dili mo nakalit kung dili proseso na siya. Amen. Process. Nagsukod ka sa gamay ng pagtuo. Hangtod na mudako na siya. Ingon ang Biblia igsoon sa Luke chapter 17. Kung ato na kamoy pagtuo kasama kagamay sa liso sa mustasa. Makahimo ka mo pagbalhin sa gitawag nga bukid kato sa dagat ug mutumal kani. Kung pasabot igsoon ang liso sa mustasa mo na pinakagamay nga liso. Pero kung itanom na igsoon, mutubo na mataas na ug diha magsalag ang mga langgam. Kanang gamay ni mga pagtuo. Kung sige kang paminaw sa pulong sa Dios, magkadako. Huwag imong mata igsoon, magkaalam pagdako. Murag tudlat nga mata. Yung tapat, tanawang mata na. Amen? Tanawang mata ba? Anak mata ba? Hallelujah. Ini anak mata, ang ilong mamibukhan. Hallelujah. Praise God. Muna nga kitang tanan na kinabuhi na ito pagtuo. Muna ang tao ay mahimong faithful pag naali sa pagtuo sa Ginoo. Amen? Ito ko itong una mag-pray ta. Amahan mo ka lang ito, Diyos, among giangkon kani adto nga kaming tanan mga butas kamaturan. Kung sa diha, Lord, nga among ipaubos ang among Ginoo kaugalingon diha sa mga tumangan. Imo o Diyos ang inamanang pagbukas ang among mga mata. Kaniadto o Diyos, nagbuhat kami pangabutang nga wakit ka mamipay tungod kay kami kaniadto mga butang, Amahan. Lord, salamat sa dihang nangayon kaming panabang na imong ablihan, o Diyos, ang among mga mata, Ginoo. O Diyos, wala ka Ginoo, hallelujah, naglingiw, kundi imong ipaminaw ang mga pag-ampo. Lord, sa imong mga alagan, o Diyos, kansang espirituhanong mata, Ginoo, kadol pa'y sirado, Lord, in the mighty name of Jesus. Imong ablihan, O God, in the name of Jesus. Kung naay gano'y gamay, O Diyos nga, apri sa mata, imong padakon, O God. Dili ang ilang pisikal, kundi ang ilang mga salamutan. Imong ablihan paglato, in the name of Jesus. Aron sila makaila o makita, ano na sa imong pagkahalang mo ng pagkagamhanan. O bisan asa kami, Lord, na dapat ang lugar. Bisan unsay sitwasyon, o kahintang ang magdangat sa mga kinapuhi, Ginoo. Bisan unsay may ipana sa yawa, dili kami magtandog, tungod kay ang mga mata, O Diyos, imong i-aplihan, O God. I-bless na talaga niya karon sa ngalan ni Jesus. Amen.